Mga higala, kumusta ang mayong gabi kanyang tanan? Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyong nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kay tas-an sa mga langit. Ginoong Dios, kami sa gihapon nagahatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Silimbahon ka og dalaygon nga Dios sa walay katapusan. Ikaw ang Dios ug hari sa among mga kinabuhi. Kami Ginoo tabangi nga andam kanunay sa pagpailalom sa tanan nimo nga kamanduan ug mga kagustuhan. Kini nga programa among ipresentar sa imong atubangan. Nga unta o Dios magapanalangin ka ni ini nga programa nga magadala kini og daghang mga kalag diha sa imong tiilan sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Itugot mo unta Ginoong Dios nga kini nga programa mahimo nga kasangkapan sa pagpaabot sa kahayag sa kamaturan ug sa kaluwasan ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Panalangini ang mga tawo nga imong gitawag pinaagi ni nga programa, dasiga og lig-una sila sa ilang mga pagtuo ug mga pagpanglangad diha kanimo. Hinaot pang makalahutay sila Ginoo hangtod sa imong pagbalik sa ilang mga pagpangalagad. Ang mga taong nagapaminaw, hinaot pa o Dios nga ang ilang mga salabutan o gasing-gasing mahayagan pinagi sa imong pulong o sila imong pagakabigon nga muduol aron mga lagad dinha kanimo. Ginoong Dios, daghang salamat sa imong pagtubag ug paghatag sa among gipangayo. Pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sa dili pata mo irog ngadto sa unahan sama sa atong naandan ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. By the way, sa di pa ko mo irog ngadto sa unahan, akong ipahibalo ang utan nga manager sa Giant branch dinhi sa Bugo, si Sir Kim Anciano. Okay, ang text nimo na kuan kanana ang diri na gid nako nakita sa announces both diri na nako nabasa sa imong hangyo nga kuan sa imong hangyo na nga okay, granting. So salamat kayo. Well, attention diha Brother Michael, John Michael 5, please tagaay ko og pagsabot ha. Sayod ko nga ay daghan pud rong mga bot nga mga tao ang kuan apan dili ko makatunga karon din ha sa kuan ugma nas gabi dili ron no kay nag-conflict gid ni kay do na mi gi tabang agaw buhay ug unya wa gyud ikatugot sa Ginoo nga malugwayan pang iyang kinabuhi unya kinini ang dunalay usa ka higayon nga ilahang gikuan gipangayo usa tuwa ko karon didto no tuwa ko karon didto sa Don Pedro unya dinha sa daang lungsod. Please tagay lang ko ninyo og pagsabot kay kagabi ang mga tawo nag-ingon ra ba gito nga pabalikon ko. So willing kong mubalik pero lagi sometimes we need sacrifice something for other something no. Brother John Michael 5 og naminaw ka man ron sa ato nga broadcast, dili ko makaanha karon sa pagserbisyo patay das midilin daang lungsod tungod lagi kay ako lang gid usa kay ugma naa pa man na unya kari last naman unya gihangyo ta sa kuan manager sa Giant Moto Push unya mo na nga kuan kanana ang daata diri no
kay wa na mapoy laing higayon good. So salamat sa pagsabot Brother John Michael Cinco. Pasabta na lang tong mga tao nga nag-request good kagabi nga pabalikon ta, sultii lang sila tungod kay ugma nako puhon itugot sa Ginoo naa diha. Wa naman sad mi higayon nga magkasabot meaning kuaning Brother Isaw tungod kay diri naman ko sa announces both nagkakuan mainta tog sayo pa na pasidanan ko kaganina kay aron pod si Brother Isaw mapasidanan nga siya'y muanha dias Medellin ako diri sa Don Pedro. Wa naman ko'y time, wa na po'y time si Brother Isaw, so I'm very sorry ha. Salamat sa pagsabot ninyo sa atong sitwasyon, no? Niatay basahon. Sir, maayo gid nga pagkaagtang sa mga tao nga nagtudlo nga wa na ng kasuguan kay duha na lang kasugo ay na tagbawan gid hinoon. Salamat sa inyong pagpasabot diha sa radyo sir. Okay, salamat sad kayo. Well, kinini ang atay kuan ako nagyod na sabtan pastor bahin anang duha kasugo. Salamat sa inyong programa pastor. Si Nina de Aini. Okay, salamat Sir Nina sa pagsabot nga inyohang nabatunan. Ang Dios dalaygon alang ninyo. Okay, napatay basahon Brad John, tinuod gid ni ha. Nining kalibutan na akong mata luoy kaayo kay wala na gamit akong mata sa pagtan-aw forever gayod kay masuko ang tanang tao sa tanah 666. O tan-aw akong mata Brad. Ang amigo ni Brother Libby din sa Santo Rosario, Bugos City. Okay. Kay napatay basahon. Last text na akong basahon, sir. Pangutana ni. Ato laning ilisan, ha? Okay. Ana, good kuya. Mintras may gamay pang panahon, banat good. Pagpasabot sa pulong sagad, bahala ng mga tao dili mo sabot o dili mo dawat basta kay ang kamatuoran. Gipahayag na diha sa ilang mga dalunggan. Salamat kuya. Nga kining inyong programa amo gid ni nga sunod kanunay si Kim DA ni. Kay dagan salamat no. Sabi nga Kim laki ba ay kay na may Kim nga laki na apoy Kim nga babae. Well, salamat kayo na parehan ni Brother Nanding Helboy na. Din na sa kinatarkan magsunod gyud na siya. Iyang ipanglista ang mga bersikulo. Nang ayaw kamo din na ayaw mo Nanding og sumong-sumong ha kay daghan ng mga teksto nga gipangtagana gihanay magpa hinayat nga mo lang tugi ni Brother Nanding Hilboy na makita ra magyud niya na Nanding may gabi ni buda uban sa pamilya. Well, si Brother Libis dili pa magabasa og pipila ka mga text message no kay atong gitubag kagabi gikuan man to sa duha ka sugo love to God and love to man gipalo up no. So mo ni ato karong i-discuss gini follow up karon. Okay? Okay, dugang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga ug maminahal nato nga mga tigpaminaw. Maayong gabi niyon tanan unya gina-welcome na mo higala karong gabi na sa tulumanon sa Jesus is our hope. Pwede na mo kapadangat o maminsahe nga rin amo ni Brother John. Maka-text mahigala na amoy mga importanteng mga messages, mga birthday greetings o uban pa. O kaha mga pangutana may tungod sa mga gipanghisgutan nato sa nalabayng panahon. Mahimo nga mangutana mo aron ato matagaan og pagtagad or naabo may mga follow-up question mga higala. So ato na nga tagaan og pagtagad sa binhi sa ato nga tulumanon. Pero naay mga instant reaction sa gipanghisgutan nato amo sa nang tagaan pod og instant pod nga mga tubag. Okay. Ni atong basahon atong nakita dinhi si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi na usab mga kaigsuonan nga makanunayong naminaw og nag-view karon maingon sab kaninyo Brother John o Kuya Libby. God bless sa tanan. So maayong gabi nimo Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia. Salamat Brother Ronilo sa kanunay nimong sa kanunay nimong pagsunod sa ato nga programa. You are a part of this program. So God bless nimo diha sa Saudi Arabia. Okay, ato pong nakita si Brother John Lobitania
Good PM mga igsoon. Watching from Pier Trace. Oh. Going to MBC. Maayo. Maayo kay makahabol pagig ka, Brother John. Salamat kay Brother Sangay. Regards lang dito. Ingat lang gud mo kay dunay pipila sa ato nga mga kaubanan nga disgrasya in taon silang sakyanan. Usas nakita nako nga gi-live ang pagkadisgrasya sa atong presidente sa Union si Pastor Joel Barriso. In taon na pahak ang ihang pick up diri sa left side. I don't know what is the real happening na kuan, pero ingat lang yun, ingat lang. Kay inyong kuan ba John, alang sa tanan, angay mong mahibaluha, tanan gyud mag-amping gyud ta kay ang kaaway, ang yawa, wa magyud malipay aning lakawa. Kay usa ni tibuok kalibutan na ukay og nagsudong aning kahimtang karon kay pila ni 11 ni kanasod. Sa Southeast Asia, Southeast Asia o 11 kanasod ni nga nag-abot diha sa MBC. So nadiha ang taga Taiwan o taga kuan kanang Malaysia, Indonesia, nasod. Just imagine ka 11 countries. Ni adtong kuan pa lang gyud, wa pa gani ang kuan sa registration pa lang anang Friday murang ning lutaw na sobra na 30,000 ang na-registered. Onya sige pag-abot-abot ang mga tao. So tuwa dito sila Senador Bato de la Rosa, sila Senador Amy Marcos, usas mga natagaag kuan higayon nga makasulti dito sa MBC. Onya kamo po din ayaw sa gidaghanos mga tao na ay daghan ron nga mga kuan pod, mga sitans agent kani mga offshoot nga ning sagol-sagol ra po diha magpakunwari ba pod nga mga SDA magpakunwari nga delegates pero maniid ra na para ikakitag issue. Remember timan-in yung human na ini nga Congress sa MBC, daghan ni silang ipang post sa social media kining mga offshoot kay mangita ra man gid ni og bikil. Mura ni sila mga leon nga gutom nga nagalibot-libot ron, nagangulob. Mangita ra ni sila diha og ilang butang unya sa social media. So ato ning bantaya noon wa tay kabalakan kay kining mga tawana kutob ra magdinis pagsigi nila pamahit sa SDA bisag unsaon wala gid sila kakayahan sa matuod nga iglesia nga gipatubo o giamuma sa Ginoo tibuok kalibutan. Wala sila kakayahan sa pagpuka na ini. Bisan pa taliwala sila mga pagdaot, mga pagsaway, o ilang mga unsan na lang mga isyo. So kuto bragid na sila diha. So doble ingat lang, Brother John, sa inyong biyahe. Abi man ako og kanana ang kuan kay nauwahi di gid mo kay ang ilahag yung ang arrival Sunday. Pero ang uban wa pa nangabot na Kay ang pwesto mo gikuan, ang pwesto mo gi-apas. So, Brother John, thank you so much. Happy trip. God bless you. Okay, salamat, Brother John. So, nakahisgot mga offshoot o manay kalainan sa mga parasiyo, bag mga eskriba sa unang panahon. Yes. So, gani kayo Sir White, nga hangtod sa katapusang mga adlaw, ang iglesia magsagubang o mga ingon ini nga klase sa mga tao. Yeah. So, nahibaw-an na nakadaan. So, kining mga offshoot, katumanan na lang ni. Agiangkon man ni Abraham G. Orel nga ang mga offshoot sa lingsing ni Satanas sa among pag-text-text. So, Brother Orel, salamat sa imong mga pagdaot sa Seventh-day Adventist. Welcome kay ka, Brother Orel. Pero hinaot pa nga sa di pa mo sira ang kaluwasan unta makuang ka na, matauhan ka na. Okay, atong tanaw din ni si Brother Larry Jr. J.R. Punay. Good evening, Kuya John, Kuya Libby. Shout out di ay ko sa akong Mama Susan Aris Aguho nga naminaw sa inyong programa sa radio. Nagpalit lang yun og radio aron makapaminaw sila. Salamat. Kinsa ni? Mo ning ugangan ba John? Susan ko na, mo ning Mama Susan. Okay, mas maayo kay kuan nagpalit sila og radio. So ang gigamit din na kay sa hanilin usay mo viewman og stating gigamit na cellphone. Pero ingon na nga nagpalit gyud og radio unintended sa atong nga programa. So salamat kaayo kay pinaagi dinhi sa atong programa ma-feed pod ang mga kalag nato. Kay pulong man sa Dios atong isgutan. Thank you so much. Okay, niya po si Brother Edwin Notarte. Maayong gabi mga kapaglaom. Greet lang ko sa akong amigo si Saddam
talabok na minaw mi diri karon salamat kaayo Edwin Carter sa sa pulong sa Ginoo. Amin. Dalay ko ng Dios sa tanang panahon. Ay, Brother Sadam Talabok, thank you so much kanunay nimong pagpaminaw sa tong programa, Brother Sadam Talabok. Ang Ginoo magapanalangin nimo uban sa imong pamilya, imong panimalay. Unya, kumusta niyo diha, Brother Edwin? Ha, Notarte? Ya, kumusta po diha la ni Bimbim? Kini po si Brother Rufino Moreno niya po yung mga heart o kamot nga nagpray. Yes, always, Brother Pino. Niya said siya misay, good evening, Bro John, Bro Lib, og Bro Isaw, og sa tanang kapaglao, maayong pagpaminaw sa Jesus Our Hope. God bless, salamat sa pagbasa, Bro Libe. Salamat po, Brother Rufino. Niya po si Chel Notario Aragon, mayong gabi kaninyo Kuya John o Kuya Livy na minaw na pod mi karon sa Jesus is Our Hope. Salamat sa pagbasa Kuya. God bless sa tanan. Salamat Kinsa po. nga Chil, si Michelle o mama baning Michelle? Ambot Chil lang naman. eh. So thank you so much din ha sa inyong pagsunod sa atong programa. Okay, ato ning dalikatan paglili ang pikas nga screen, ato ning tanawon ang mga nag-like o nag-heart, nag-love sa atong programa. Ato nakita dinhi si Brother Mario Alquizar, niya po si Sir Jerome Patagnan, Sir. JT Advent. Maayong gabi diha sir, uban sa ini kanana ang Lucel, no? Uban sa imong pamilya. Thank you so much sir, bisan sa imong kabisi pero wa gini mo hikawi imong kalag sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios. Thank you so much good sir sa imong pagbiyo sa atong programa. You are a part of this program. God bless you and your family. Okay, niya po si Brother Rufino Moreno, si Roy Nimel, Edwin Notarte. Ni Aritas mga naglab higala ato nakita dinhi si Brother Eljon Tonyakaw ni Dia. Niya po si Brother Gerardo Lobetania, Brother Loloy sa Australia. Dade. May gabi edad, kumusta mo din na Mami Banji uban sa mga kabataan? Mo chatra ko ni mo dad human dire sa radyo adto ko sa patay nya pag uli mo chatra unya ko very kuang good busy gyud de kagahapa adto gahapong adlaw Lunes kausara gid ko kakaon gud dayon ako ngari sa radyo kay di na gid mada ay pag-abot nato wa pa gani ta kalingkod diha nay paybaw may nag-agaw buhay diri sa ospital padagan ko sa ospital pagkahuman pod mga around 12 padaga na po gus kumbado bagay kay ang patay to ana pod gisulod na sa simbahan nagpaabot sa ato na human may gika simbahan paingon ngadto sa sementeryo alas 4 na kapin padaga na sad ko diri sa radyo para sa atong program and after ngadto na po sa Midilin tungod magserbisyo sa patay gabi na ko naabot sa Balaydad unya pretty good ha kapoy na gid kay ang kuan uwan pod manungog sungog masad pero salamat dade sa inyong mga paningkamot pod nga inyong dasigon dire salamat yo gayo unya ang listahan sa buhat sa pagtuo dade kay ang pagtuo way buhat patay man ang listahan sa buhat sa pagtuo hapit na mapuno hapit na pod ang sumada total sa pagbalik sa Ginoo. God bless you dad and your family. Okay, niya po si Brother Ronilo Itang, o niya si Edwin Iscario, niya sad si Sister Rosaline Mainit, Larry G.R. Punay, Ivan Raico, niya sad si Brother Roger Noval de los Santos, Edwin Notarte, si Kiana Faith Itang, niya si Chel Notario Aragon, o si Lowell Nodalo Estrera. Okay, as of this time, mauni atong mga nakita sa screen, atong mga kahigalaan nga nakig-uban nato dinhi sa atong programa. Ani ato ning tanaw na atong keypad nga cellphone mga higala. Nagikan sa Ormoc. Mayong gabi Kuya Libby o Kuya John o sa tanang naminaw. Paki-greet lang ko kuya ni Abay Edwin Notarte. Og sa akong bana si Wilfredo og anak si Johnry salamat po Sir Philly Disor sa Dolores Ormoc City. Salamat sis malipay wig mo text mo dire kay kamugod mga produkto mo dinis atong programa nga kambing mo na salamat nga hangtod karon ko ang gyud
kana na ang hawak kamay gyud sa atong programa. Thank you, sis. Okay, ni ay minsay sab number 1 po ni. Good evening, Badlibi, balido ba ilang giampuan Dios nga larawan sab ni Badjon ato ning Pangutana na Brother Libby, pero di ay gipalo up dire sa ako sa bilang sa sunod ato nang i-discuss kung balido ba. Abot pasabot do ng balido, insakto ba o yun ba. So sa sunod sigurong gabi ato nang i-discuss kay di amanggoy pangutana dire ang atong i-discuss gud kagabi sa duha ka sugo nga ilang gituhuan nga matud pa nga si Kristo sir nagtudlo duha na lang ka sugo, gugma sa Dios ug gugma nga tustaw. Ang inyong gitudlo na pulo gipalabuan ninyo sa Kristo mo na atong gidiscuss kagabi atong gitubag gipaluap man to kagabi so kana na ang kuan pangutanaha o pwede lang ugma na lang nas gabi nato na tagaag ko kay ato sa ring atimanon niya. Okay, ni pagiminsay ang nagampo nagampo sa ilang kapilya sigig sugalan. Iyan ang obserbasyon mo gyapon to nga number ning upper dinhi. Yan pa isa ka ni pagi mensahe kun mahimo ayaw basihi ang Catholic Bible mugara si Dani kumpas kugtas na ay adi ilala ng slide kasabutan okay lang kining paggara-gara depende na sa tao pero ang kamatuoran di gid ka gara-garaan bisag mangugat ka na gyud unsa pay imong rason katurungan mo gawas gid ang bakat. Okay, di po mensahe si ex-barangay Captain George Lona, ang tao nga mutuman sa sugo, dili maluwas. Asa man na mabasa? Gusto unta ko magpahayagay mo diha. Ako nabati na ni ex-barangay. Debate. Gusto ako kana na ang nabati na nga kuan ex-barangay captain nga naamagoy laing program pod ang mga tao motuman sa sugo di maluwas nga para sa ato wa ta maghunahuna ni tuman ta sugo aron ta maluwas. Kay ang makaluwas ug manluluwas si Kristo dili ang sugo. Na nga siguro do na nakulangan ng tingali pagpasabot anang bahina tungod balang lagi kahagad kay paningkamot nila nga ang tao mo distansya dia sugo sa Ginoo pero igo na nga ang kamaturan na padayag dinhi so ikip lang na sa Brother Libby kay ato na i-discuss gihapon unya no na kini ato nga programa ni Brother John pamahayag man sad gihapon na yes amo dinhi nga ug naamoy mga gikalibgan ipadangat la dinhi kaya among ipamahayag ang tubag mga higalan sa programa. Kuan lang og unsa testingin niyo sila og naamoy number na kuha sa ila testingin niyo sila og kanana ang pakigsulti through text or through call og unsay ila ana pero mulabas lang gyud nga kita diri magpasabotas kamatuoran dili lang gyud ta ingon makig-al kontra nila ay kay ang ato dinhi based on the Bible nagpasabot ra man ta sa kahanginan. Kana sila ila po nang gipasabot ilang side unya og di kay ta kadawat sa ila ipangutanan na diri sa ato aron makumpare sa namati kon asa ang may gibug-aton nga rason sa balang kasulatan kay at sa atong programa murag pamahayag naman sa debasyon tubag naman punig na ay mga pangutanang mula yes, so wala man ta naghihimog sermon outline dinhi ang ato nga gi-discuss dinhi kanang mga text ug mga pangutana gikan sa atong mga pinalangga nga mga listeners. Okay, ato sining lilion makadiot ang pikas ng screen. Niya sa Berjon, maayong gabi maigsuon watching from Pier Trees. Niya po si Ronaldo Lontabo, ang anak ni Brother Lontabo. Kanana ang Prasyo Lontabo. Good evening everyone watching from Badyang Katayngan, Masbate, Philippines. Salamat kay Brother Ronaldo. Salamat po. Salamat po. Ang iyagining anak mo dyan, no? Yes. Okay, salamat sa pagbiyo, Brother Ronaldo. Okay, ang panahon akong ibalik ang Brajon alang sa pagtagad sa pangutana. Well, ato ta ining paluap mga kaigsonan, no? Kinini ang paluap ni Brian. Good morning, sir. Kagabi iba naminaw ko sa inyong diskusyon. Karon pagyo ko kasabot
anang duha ka sugo, love to God and love to man. Unsa bay inyong ikasulti mahitungod niining mga tao nga nagwalis pulong sa Ginoo pero ang tao ila man hinuon tudluan sa dili na pagsunod sa kasugoan sa Ginoo. Okay, daghang salamat Brother Bayan. Ha? Salamat. Usa sa butang gyud kaning gingon ni magikumpisal nimo karon pag gyud ko nakasabot. Mahitungod anang love to God and love to man lagi duha ka sugo. Okay. Ang imo dinhi pangutana unsa may inyong ikasulti bahin aning mga tao nga nagtudlo nga murag ibot pasabot ba nga mo distansya mo biya sa kasuguan. Mahitungod anang imong pangutana unsay among ikasulti dili gid mi mohatag og mga personal nga mga opinion mahitungod anang bahina unang-una based on the Bible ta Brother Brian. Tungod niya na tugot lang nga ang imong pangutana unsay among ikasulti amo lang pulihan sa gikasulti sa Biblia. Okay ba Brother Brian? Ha? Salamat kayo sa inyong pagsunod kay naminaw di ka gabi ganinang buntag man imuhang gi kuan good imuhang gi unsa ni imuhang gi text no. Okay, salamat kayo Brother Brian. Mahitungod niya na dili ta gyud maka kuampod maka ingnon ta wala tay pakialam na anang mga tawo nga nagdasig nagtudlo nga mubulag o di nagigka mosunod sa kasuguan. Kay mo man sanay kuan disenyo sa ilang programa pero dinhi sa ato lahi ning atong programa nagsulti og nagtug-an magyud ni sa kamatuoran. So Brother Bayan, moingon ka unsay among ikasulti ining mga tawhanaa dili lang mi mangako nga mohatag mi og mga personal opinion mahitungod ana nila kundi tuguti lang nga ang niya sa Biblia moy ato nga hisgutan. Ang tinuod pagkasulti Brother Bayan, daghan gyud sa mga nangalagad sa Ginoo nagsimba Ginoo nang ampo sa Ginoo pero pag abot na sa kasuguan nangapakya sila. Sa Biblia adunay daghan nga mga kasuguan nga gihisgutan nga kanang mga kasuguan na dili na na-applicable, dili na aplikado sa atong pagpangalagad sa Ginoo karon, like sa gitawag og ceremonial law, ang balaod sa mga paghalad. Si Kristo ang katapusan nga halad alang sa sala sa katawhan, no? Kay kadtong mananap nagrepresentar man to, nagkuha man to kang Kristo. So kadtong balaura gitawag ceremonial law, wala na to balaod sa paghalad. Unya kining gitawag og ordinance law, wala sad gihapon na ngano man. Kay didto sa templo dunay mga law of ordinances nga dili na nasundon sa tao. Sunod kadtong mga kadtong mga sacerdotal law, balaod para lang sa mga saserdote dito sulod sa sanktuaryo, dili naman to aplikado. Pero about moral law, mahitungod sa napulo ka sugo, mao gini gitudlo ni Kristo, mao po'y gitudlo sa mga apostoles, ug mausay gitudlo niini nga programa nga inyong ginapamatian. So atong pulihan Brother Brian sa gisultis Biblia kay ingon magkaunsay inyong ikasulti ining mga tawhanaa. So balikon nako dili mi mohatag sa among kaugalingong opinyon tungod kay dili na balido dinhi sa atong programa nga maghimo ta og mga kaugalingon nga opinyon tungod kay sa ato na nang gisulti nga based on the Bible. So kung atong tan-aw dinhi sumala sa Isaias kapitulo 30 bersikulo 9, mauni ang gihisgutan dinhi Brother Brian. Unya dapat nga mapansin nimo ni makuampod sa uban nga mga naminaw ron, unya ni confess ka magyud nga sense karon pagigig ka kasabot ug unsa di na ang love to God and love to man. Kay sa 40 god 22 Corintas Mateo nag-ingon si Kristo niining duha ka mga kasuguan nagasukad ang tibuok nga kasuguan. Wa bitaw to nga dunay reaksyon si Kiana Faith Itang nga kini batan-on man ni siya. Kaila ko aning bataa. Ang background ani baya niya born again. Pero dunay tao nga nakaagak niya des Ginoo, nagpaminawan siya sa atong programa, unya very surprised sa desisyon niya nga magpabautismo siya ug matud pa ang iyang reaksyon nga tin-aw gyud kaayo ang pagpasabot sa napulo ka sugo. So malipay ta nga naay mga tao nga nagkuan gyud nga natinawan sila, no? Okay, ato ning basahon dinhi sa gihisgutan dinhi sa kuan sa kananaang
Isaias 39. Balikon ko, Brother Brian, dili mi maghatag lang og among kaugalingon nga opinyon, kundi ato lang ihatag kung unsay gisulti o gipadayag sa Biblia. Kay kung imong basahon ikaduhang Timoteo 3:16, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Tungod niya na ato lang susihon ang Biblia kung unsay gitudlo sa Dios. Dili man na pwede nang gitudlo ni pastor, gitudlo sa ministro. No, ang gitudlo sa Dios mo'y atong basihan. Asa man ta makahibaw, makasure nga gitudlo ba na sa Dios o gitudlo lang og tao? Dinis bala ang kasulatan, buhat 17:11 nga ang mga nangakabig sa unang panahon ginasusi nila ang kasulatan adlaw-adlaw sa pagsuta kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon diha kanila. Busa kamo din ang mga naminaw, kadaghan naman gid ta moadtog ko nga nay musulti nga kanang inyong ako andin ha, amo nang gilista, amo nang gikopya ng inyong mga verse. So niya, pamatiin ninyo ang Isaiah 39. Kung unsa may gikasulti, tinuod nagsimba, tinuod nagampo, tinuod nangalagad si Ginoo, unya sila nagangkon nga mga Kristohanon. Unya, matingala ta kay si Kristo nagsunod man sa kasuguan, sumala sa Mateo 5:17, unya si Kristo nagtudlo nga tumanon ang kasuguan, sumala sa Mateo 5:18, pero natingala gyud ta nganong dili man sila mosunod kang Kristo, nga Kristohanon man pud sila. Okay niya. Ang gisulti sa Biblia nag-ingon dinhi. Sa Isaiah 39, Brother Brian, mo ni ang gisulti kay kini may usa ka masinupakon nga katawhan. Tanawa ha? Klaro gyud ni, duna man tuod ni gibug-aton. Pero gipamahayag ni dinhi sa Biblia. Gipamahayag ni sa pulong sa Dios. Ang balaang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa ang Biblia, ang Dios nagtudlo niining klasihas mga tao nga matud pa kini sila masinupakon nga mga katawhan. Unya dili man na mahitabo nga maila silang masinupakon ug wa sila madangatis maayong balita. Dili man na maila nga sila masinupakon kung wa sila masayod sa kasuguan sa Dios. Nahibalo na, nasayod na. Unya, ilang gisupak. Sa ilang pagsupak, ang Biblia nagpasabot nga sila mga masinupakon. Klaro ba, Brother Brian? So akong balikan ha, kay kini maoy usa ka masinupakon nga katawhan. Bakakon nga mga anak. Masinupakon na, bakakon pa. Bakakon nga mga anak. Unya kini ra bang bakakon sumala sa Juan 8:44 gikan na siyawa. Biblia nagsultian na basig mo ingon mo nga kami diri mga judgmental men. No. Ang Biblia lang gyud boy atong pasultion. Bakakon na, unya masinupakon pa. Bakakon masinupakon nga mga anak, unya mga bakakon. Unya mga anak nga dili mamati sa kasuguan ni Jehova. Tanawa, dili mamati. Meaning, nga naanay nagsulti, naanay nagpahibalo, naanay nagtug-an nila, pero dili lang sila unsa, mamati. Nga naman, tungod kay sila mga masinupakon o bakakon nga mga anak nga dili mamati sa kasuguan sa Dios. Mao nay gisulti, Brother Brian, dinhi sa Biblia, dili na amo. Dugangan pa nato sumala sa Unang Juan Kapitulo 2, versikulo 4, gisgutan, siya nga magaingon ako nakaila kaniya, apan wala magbantay sa iyang mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Persti lang gyud makapanimbaw sa balhibo. Kusog kayong moangkon nga sila katawhan sa Dios. Kusog gyud kayong moangkon nga sila mga Kristohanon. Pero taliwalaan ng tanan kung Biblia mo'y atong basihan. Mga bakakon, mga walay kamatuoran, masinupakon. Amo na gisultis Biblia. Akong balikan na, siya nga magaingon ako nakailakan niya, apan wala magbantay siyang mga sugo, kini siya bakakon o wala kaniya ang kamatuoran. Ang imo, Brother Brian, unsay among ikasulti? Dili mi musulti ana, pero ang gisulti lang sa Biblia mo'y ato nga sundon, mo'y atong pamation. Bakakon ni sila, mga walay kamatuoran. Ngano unsay nakapahimong bakakon ug nakapawalay kamatuoran nila? Ang ilang pagsupak sa
kasuguan. You got that, Brother Brian? O kunya, kung ato pagyud ni sila gid nga kung ato sila balanggid, murag gyud pag tinuod, ha? Unya murag gyud pag tinuod. Unya kada bang tan-awa ra gud ninyo ng kwartang fake? Unsa ba gyud inyong paghunahuna na? Di ba dili magid na layo gyud kaayo nga dili ra layo ang bakak dili ra gyud na ang bakak dili ra gyud layo sa tinuod sa kamaturan tanawan ng fake money, di ba? Dili gyud layo sa tinuod nga kwarta, di ba? Tungod nga na daghan ang malimbungan, daghan ang mailad sa fake money, luoy kay itong higi post usa ka tiguang naninda unya sa bato iyang gitinda saging ba to o prutas, gipalitan siya og balik usa ka gatos usa ka libo fake di ay unya iya pang nasuklian og 900, gisayunan ka ngano man nga naingon ana kay ang fake money mura pud og tinuod gyud nga kwarta. Karon mausab ni ang piki nga maayong balita, piki nga nagdalas maing balita, ang ilang gisulti og ang ilang giwali maurag yung tinuod kay duol ra man po gyud sa tinuod mao nay limbong sa yawa nga dili kaayo nga matikdan sa tao ngano man Dios noon nagsimba nangalagad si Ginoo nagampo si Ginoo nya moingon day ka nga iya na siyawa pero ang Biblia mo ipasultion nimo iya siyawa nganong iya siyawa mga bakakon guna unya ang mga bakakon iya na siyawa unya walay kamatuoran ngano man wa magsunod sa kasuguan sumalas ng Juan 2:4 karon kay ang kamatuoran si Kristo man sumala sa Juan 14:6 mauni sila nga sa atong kapanahunan karon nilutaw nanindog nagpakita Christian without Christ, Kristohanon nga walay Kristo, walay kamatuoran ngano man wa nagtudlo sa pagtuman sa kasuguan, wa magtudlo nga ang tao mosunod sa kasuguan, ilang gitudloan ang tao mo palayo diha sa kasuguan. Apa na gitudlo sa Biblia, gitudlo ni Kristo o gitudlo sa mga apostoles, maupod na ang gitudlo ni ining nga programa nga inyong nga ginapamatian. So Brother Bayan, una-huna ka klaro ni, bakakon nga mga anak dili mamati sa kasuguan sa Dios, unya unsay gisgutan pa dinhi sila mga tikig og liog mga para buyag lang in taon mga tikig og liog ug unya niya kung atong basahon so nang Juan kapitulo 3 bersikulo 4 8 atong basahon dis MBB sa maing balita Biblia nagingon 3:4 matud pa dinhi ang gisulti dinhi kuan mo kay kun may moingon na kaila ako sa Dios apan wala magtuman sa iyong sugo, bakakon ka ng tawhana o wala kani ang kamaturan. Sumalas ng Juan 2:4. Bakakon ng tawhana, wala na kamaturan. Kamo lang, og mutuon mos mga bakakon, og wala kamaturan. Kamo may gisulti sa Biblia. Pero atong basahon kuno sumala sa 3:4 ug 8. Ang nakasala, naglapas sa balaod sa Dios. Kay ang nagpakasala, mao'y paglapas sa balaod. At tanawa, ang nagpakasala, mao nang naglapas sa balaod sa Dios. Kay ang pagpakasala mo may paglapas balaod. Kay ila magilapas ang kasuguan sa Dios, ang balaod sa Dios nagunsa sila nagpakasala. So sunod sa 8 unsay gisulti dinhi. Nagingon ang magpadayon sa pagpakasala, but pasabot ang magpadayon sa paglapas sa sugo, matud ba dinhi iya siyawa. Dili niya mo Biblia na. Iya siyawa. Dili kami nagingon na ang Biblia. Makatug mo. Di ka mo makonsensya ng mga iya di emosyawa sa diha nga ang mga tao inyong gitudloan gigiyahan sa pagsupak sa kasuguan sa Dios. Samtang si Kristo nag-ingon siya 5:18, sultihan ko kamo samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta sa kasuguan walay pagasayloan bisan usa ka kudlit usa ka tulpo hangtod nga ang tanan matuman. Si Kristo nagtudlo apan sila lahi ang ilang gitudlo diha kang Kristo nganuman dili sila mga iya ni Kristo. Kristohanon nga, kwarta nga pero fake lang. Kristohanon nga pero walay Kristo. Okay, si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot ining mga bahina. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Ato ning basahon ang atong nakita sa screen niya si Manuel Perez. Good evening, watching from Apali, Isabel Leyte. So good evening Manuel Perez. Niya po si Dungbab Arituya.
Mayong gabi ninyo dong John ug dong Libby. May gabi diha dong. Watching from Mangga, Tuburan, Cebu. Salamat Okay. kay dong Bob. Napay bunga ang mangga diha dong. Mao kay manggahan gina diya. Yes. Okay, ato ning dalikatan pagtanaw ni si Michelle Dada Tribunalo, niya si Bob Rituya, niya ato ning tanaw ning Pikas. Okay, niya si Roy Animil, niya okay, mao ni ato man nakita higala mo ato tas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Yon sa to niya pag ingon Brother John yang pangutana. Ang ang kuha niya ni Brother Libing, karon pa ko nakasabot sir, may tungod ng duha ka sugo, love to God and love salamat to man. kayo. Mo ingon niya. Ang iyang sulti, panunsa may inyong ikasulti. Niya ng mga tao nga nagtudlo sila nga dili na ang tao mosunod sa kasuguan, mubiya na sa kasuguan, mupalayo sa kasuguan. Okay, daghang salamat no. Salamat brother nga ang ato nga pagtubag sa pangutana nga midangat dinhi imo ra gyud nga nasabtan. So naka-benefit ka sa pagpaminaw nimo sa mga tubag sa pangutanang gihatag, nasabtan nimo nga kanang duha ka dagkong sugo nga naghisgutan sa Mateo 22 wa na nagkasumpaki og ang napo ka sugo. Kay ang duha ka dagkong sugo nga kasuguan sa gugma, kasuguan sa gugma sa Dios og ngadto sa sikataw, tingbanan man na no, container na sa napulo ka mga sugo, mga higala. Gisud diha ang napulo ka sugo. O niya nasabta na to ngang unang upat ka sugo sa napulo ka sugo na sentro ka na sa paghigugma nato ngadto sa Dios. So usa ni ana atong tangtangon, nagpasabot nga di gyud ta hingpit na higugma niya. O niya unom ka sugo diha sa napulo ka sugo gikan sa ikalima hantod sa ikanapo ka sugo. Kung imo nang tun-an og ayo na sentro na po na sa paghigugma ngadto sa atong isig katawo. Munang giingon ni Ginusos ni ining duha kadagkong mga sugo makasuguan sa gugma sa Dios ug sa sikataw, ingon siya nagasuka dinhi ang mga kasuguan sa ato pa natingob dinhi ang mga sugo. Kabantay kay gala nga ang napulo ka sugo gisuwat sa duha ka papan nga bato. Ang unang papan nga bato, love of God to siya. Ang ikaduhang papan nga bato, love to man. Muna ang may tungod niya ng punto. So nagpasabot nga ang duha kadagkong sugo nga giminsyon ni Kristo maora na gihapon higala ang napulo ka mga sugo, no? Kay gani atong nabasa kagabi nga si Kristo nagsulti og 10 commandments sa The Living Bible sa Luke chapter 18 and 20. Sa muna nga wa magsulti si Kristo og against sa napulo ka sugo, gani kining 10 commandments imong makita pisa-pisa diha sa bag-ong tugon mga higala diha sa New Testament. Naa diha ang mga sugo mahitungod sa napulo ka sugo, imo nang makita diha, no? Okay, karon ang imong pangutanaon sa may ikasulti anang mga tawhana kadtong nagsupak o wa na nagtudlo sa napulo ka sugo. Ang atong ikaingon na higala kanang gisulti sa Biblia nga ang pagpakasala mao ang paglapa sa sugo. Masinupakon sila sa sugo. Kay og ato nang di nato tumanon misupak man ta ana. Munang sa 30 versikulo 9 sa Isaias, gibasa ni Brother John kaganiha, gingandan sa Biblia mga masinupakon nga makatawhan, mga higala. Masinupakon. Bisan kinsa nato di na ganita mutuman sa balaod sa Ginoo, masinupakon ta higala, masinupakon ta
nga nag-angkon tang katawhan si Ginoo, masinupakon tang anak sa Dios. Dili ta matinumanon, di ta masinulundon nga anak sa Dios. So diha sa Biblia, naay mga bersikulo diha nga imong mabasa nga maunay gigamit sa uban nga wa na napo kasugo. Ilang hukman wa na. Sama pananglit sa Galacia 3:10, nagisgot diya matinonglo ang magtuman. O niya sa Episo 2:15, mabasa diha nga pag-anhi ni Kristo sa kalibutan, iyang gibungkag ang kasuguan. Napaygisgutan diya nga ang nagatuman sa kasuguan, ang aputo diya kang Kristo nahulog sa grasya. O niya ilang gihukman dayon nga ang napulo na kasugo. Napulo na kasugo. Sa ato din higala, ato nang gistadihan nga dili na ang napulo kasugo ang gipasabot diha. Unsa man sugoa? Gawas napulo kasugo naapay mga kasuguan higala kadtong among gipahibalo gipasabot nga gitawag og ceremonial law. Ang ceremonial law, mga balaod na nga seremonyal, balaod na nga mahitungod sa mga paghalad og mga mananap. Kanya kanang balaura atol yun sa ilang paghalad na agay mga pitsa ana, gitawag lang mga pista. Kanya atol sila mga pista na sila balaang panagkatigom ni ana, o niya ila po nang gitawag igpapahulay, magpahulay po na sila. So sa Biblia, dili lang kay ang adlaw ng Sabado igpapahulay. Naay daghang mga igpapahulay sa Israel sa una, nga kanang maipapahulaya igpapahulay sa mga pista nga motong halag kausa sa usa ka tuig, samtang igpapahulay sa Ginoo nas na po kasugo motongha na kada ikapitong adlaw sa semana, munang kada Sabado. Ang katong ipapahulay sa mga pista, sila mga pagsaulog sa Israel sa una, dahil maghalad silang mga mananap, o ang mananap ng ilang pagapatyon, nagsimbolo sa kamatayon ni Kristo dito sa krus sa Kalbaryo, kasugoan na, nga sa unang panahon, kung di ka mutuman anang kasugoan na, ngay maumanay pamaagi nga mapasaylo ang ato masala, pinaagis kapag tubos sa kamatayon sa usa ka mananap or karniro. Matinonglo kag di ka mutuman ana sa unang panahon, pero sa panahon nga si Kristo nalansang na dito sa krus mahigala, natapos kadtong kasugoana, kay ang katapusang gihalad alang sa tong sala mao si Kristo. O si Inusos na halad, di na katong karniro literal. Ang karniro nga halad alang sa sala nga wa na'y pagsubli-subli pa, mao ang kamatayon ni Kristo dito sa krus sa Kalbaryo. Kanang mga sugaan na wala na. Kung tumanon gihapon na nimo karong panahon na nga gitapos ng sugua, matinonglo ang mutuman anang suguana. Kanya pagisgot yung matinonglo mutuman, musabot ning uban nga ila din sabton nga matinonglo na mutuman sa napo kasugo. Wa sa to sa pagkatinonglo mutuman kag napo kasugo, matinonglo di ay ka nga di ka magpatay, di ka mangawat, di ka mamakak, mutawad ka si kanan, matinonglo di na. Matinonglo di ka sa Ginog, di ka magsimbag Diyos, di ka mabatog Diyos, di ka magpasipalas ngalan sa Diyos, matinonglo di ka na. Dili oy, kadtong kasuguan na gitapos na sa mga paghalad, mauto nga kung mutuman ka karon adtong magdakag karniro sa simbahan, o di imong itungtong imong kamot sa ulo, o di ikumpisal imong sala, matinonglo kag magdaka na higala, nagpasabot lang na nga wa nimo tuhoe ang kamatayon ni Kristo dito sa krus sa Kalbaryo. Muna ipasabot ana, ang 10 Commandments, kung imo nang supakon karon, matawag kag masinupakon. Mabuto ang giingon Santiago 2:10, matod pa ni Santiago, gaingon siya, ang tao nga maglapas ug usa ka sugo gikan sa balaod, ingon siya din nga nahimo siyang balinapason sa tanan. So ang 10 minus 1 dito bangas Ginoo equal 0. Lapas kag daghan, lapas kag usa, malinapason yung kana. O niya, kundi nato inusulan, ang paglapas sigala, pagpakasala man na,
ug di ta maginusol iya kita siyawa. Kay sa unang Juan 3 versikulo 8, ang nagpakasala naglapas sa sugo iya sa yawa, kay ang yawa nagpakasala man sukad pa sa sunugdan. Og sa dihang mahimot ang iya siyawa, kay nagpadayon ta paglapas sa sugos Ginoo. Sa katapusan higala ang yawa pinadayag 20 versikulo 10, itambog ngadtos linaw sa kalayo. Ang mga tao sab nga nahimong iya siyawa aw ikaapil pog tambog unyas kalayo sa imperno. Mabuti na hinungdan sa atong basa sa Korinto 6:9, walay tao nga malapason sa balaod sa Dios nga pasudlon sa ginharian sa langit. So nga atong buhaton bagbati naman nun ta tubangan si Ginoo siya mga balaod samtang mituo ta motuman ta aron ta maandam sa pagbalik ni Ginoong Kristo. Ano man tay tayong higala sa dili pa hingpit tapuson atong tulumanon niya ang atong team song. Niya po si Ayan Kevin Dorotan to nakita din eh. Okay, atong team song. Well, mahigala mag-ampo kita. Among mahigugmaon dalang panan makagagahom na mga Diyos nga naa ka sa trono